tubag-tubag na ka ha. Isang pa magkunin mo, tita. Ay di pa na mao. Bata pa kay ka ha, pero gatubag-tubag na ka. Imo mo nung tika ng abuhan. Ah, kuya, uy, init kaayo. Gusto na pa dyan kayo akong tiyan. Babe, dali rakod. Ano man? Tanawa diha, asa si Ikang? Naa dito sa gawas akong gipasilhig. Ngano man? Nagpadala siya gahapon og kwarta. Oh, nya ngano naman pod. Saan man po nato to? 50,000 man to, babe. Kuha ito, binli to 10,000. Ha? Kadako po na. Unsa man nimo 40,000? Mukuha tag motor. Ayaw lang pagsaba. Bitaw babe no, tama jud ka. Kay og natay lakpon kapoy kay baktas. Kunya, babe, ang nabili niya 10,000, kuha ipag 5,000. Babe, sinsya naman ko sa bata babe. Uy, basi magabaan taani ba? Usay magabaan, babe. Nabahalag dili gud ikaayo niya. Basta ikaayo lang nato. Bitaw babe, sakto pug ka. Wa man po pulos ng bataa din sa tong balay. O gani, babe, no, nga panghimusla na to pagin bataan ni. Samtang wa pa muli ang ginikanan. Sige babe. Pero unsa namang orasa ron, wa pa may nilungag, suguat to ditong bata. Sige, babe. Suguon ko tong pangahoy ron. Kang, dangis na mong gisilig-silig grabe. Panguha sa kahoy dito. Wala pa man ko diri na human, tito. Daghan pa kayong sagbot, oh. Ikaw ba? Ano magsupak-supak man ka? Ayaw kong supak-supak ka ha. Tumana kung sa'y sugo na mo dire. Tito, gutom pa man kayo ko. Gutom no. Mo ganing papangahuyong ka kay para makalungag na ka. Ako pa'y mga hoy. Wala pa day mo nakalungag. Kabalo kang busy kay ko. Busy kay may mong yan. Ay kung lang ayahan na pakulakon ba? Sige, tito, oy. Ha, naaram din na. Ita, nang kinabuhian ni, oy. Paita, dyan na wala tayo inahan diri, oy. Kabalog ya si mama na ilang ibukat, no. Wala man po'y tawag-tawag si mama. Basing busy siya sa trabaho, no. Sige lang, manawag na lagi to. Kang! Oh, maayo kay naglungag na ka diha. Pagdali diha ha, kay daghan pa kay kagugason didto. Tita, hugason na po. Bago pa gani ko naglungag. Nya, reklamo ka? Kasi imudmod di ka ng abuhan ron. Sige, tita, pag humana kong lungag. Aw ana ba, may nang magkasinabot ta. Ay tama di ay. Daghan pa kay kaglimpiyuhon diri sa balay oh. Nya, unsa man nang ka diha? Oh, gasigara ng mata nimo, ilabay na. Grabe naman ka, titay. Daog-daog naman ko yung maayo diri. Ay kadrama nimo no? Lisod pod, kinsa pa man di ay katabang nako diri nga ikaw man. Grabe naman ka, tita. Katabang raday mong tanaw sa kuha. Nakaundang naman gali ko giskwila tungod diri. Ay natural nga muundang ka, kay imong inahan wa nay padala-padala. Nagpadala man si mama atong yagi, tita. Hoy, unsay nagpadala? Asa man ka nakadungog anang istoryahan nga wala man. Nagbahin pa manggani mo sa kwarta. Niingon pa manggani ka. Asa akong pambrahog pang tungit. Babe, hindi mo ko talaga. Ang akong tumisyo. Dali di ba ako pagtungin, ako pagtraho, make-up mo. Nagpadala na dahil si mama. Wala yung kwarta ni abot sa ako. Ay tubag-tubag na ka ha. Isang pa magkunin mo, tita. Ay di pa na mao. Bata pa kay ka ha, pero gatubag-tubag na ka. Imo mo nung tika ng abuhan. Luya po na ako.